Kita. O mamuapang sa kong agent ay. At tawagan ako be. Sorry. Kisam ka? Guys, English baka diha. Ngayo kag sorry nako. Ano ay? Ako sayangan sa Toyota ako baligya. Tungod ako karon wala na sapi ako insik pordoy kaayo karon no. Kinsa man abot? Isog makaayo. Ako atoon. Ani bagong abot no. Ako doon. Ako patanong kinsari. Sir, mengod to sir. Ikitag-iya ning yuta sir. Dako kung kayo god. Ikitag-iya ni. Sakto ay mag-iingon ako tag-iari yuta. Kay kini yuta ada ko tuod kay sinunod ni sa ako gini kanan. Mao ba? Naam giniingon nila ibaligya ko nimo yuta ko no. Nya naka tan-aw ko dako sad. Aw atod toon gi basi makauyon ko mapalit na ko ni. Na. Tinuod kini ako yuta ako di baligya pero ako duda sa imo ra. Ora magbili ikaw mamalita yuta murag ikaw palit kanding. No ako kanding duha ka po. Palit ka? Aw di ko mo palit og kanding. Ako alam ba tan-aw na to ang imo yuta kung makauyon ko atong paliton. Aw ba? Sige ato talandong kay edit para kon basin ako atakihon. Wala tara. Tara. Sige, ikaw una. Ikaw man nakatultol. Hala ka. Asa man dapit ni ang yuta imo diri? Kato atong gihunungan ganihang maot ako yuta. Ano laos man ta? Palandong lang kita para sabot ang presyo. Aw, sige. Lahi ba kuha ba? Tapilam to imong yuta day. Kana makasibsib ta. Sige, ako hatag nimo barato ra kayo. Ato sa buta presyo, pila imo gusto ha? Aw, sige. Lahi pa kuha ba? Nagikartikir diri? Ako na ang caretaker. Ako tawag sa iya. So, ari rago kariyo so? Saan tinawag na ko ba? Ari rago kariyo so? Oy, boss. Kisa na ko ni mo, boss. Oto ara man di ako caretaker. Ari rago kariyo so? Aw, sige, boss. Ara ko draron, boss. Oh, Sean, unsa ra man taon ka oy. Hilay-hilay pod. Basin ako makabayad pod sa imo. Kalogi ato negosyo pala bakarin ato iuta. Ay, sorry, boss. Nasiyo praging tao gani. Mao ni mo kartiker? Mura lagi dilibat. Say libat, boss. Ha? Kaklaro magay ko ninyo gani oh. Hoy. Naami diri. Ade mo dia, boss. Kinsa din na siya, boss? Kini siya ato bisita, siya sulti sa ako. Siya daw palit yuta na ato. Siya palit yuta. Pero ako duda makapalit pa kanidili. Pero ato testingan maong ikaw ako tawag nimo. Tungod ikaw usaman pod sa dunay bahin sa ako yuta. Ikaw man uma ni ini. Pila na ka years? Mga 65 years almost pa. Asa de dapita, boss, nga ginahan niya nga yuta, boss? Kato sa kilid o dress kilid? Wala naman talain kilid. Usa raman to ato yuta dapit dito kilid. O de, boss, no? Di man ito itong pikas yuta, de?
Tinuod na, oy. Dili to ato ayuta dito. Ikaw, lison ika sulti, ika tabi, no? Ikaw pungko na lang diha, kami tabi. Siskot presyo ato yuta. Tapilam yun imong yuta di ay. Ako lakto na lang istorya sa imo, no? Ako baligya ato yuta. 3.5 million. Okay ra sa imo? Okay. Deal ko na. Paliton ko na. Ay, salamat. Sa ato pa ikaw hatag karon bayad kwarta sa amo. Adili. Ugma pa. Patay ka na. Dili pwede kami si ilang bisa 50 pesos. Kami wala kaintaon pamahaw. Wala may panglugaw kung ikaw looy ka mo. Wala dyan ko'y kwarta bisag 5. Ugma lang mo. Balik mo. Dili na mahimo. Kanawa ako caretaker o kao na lang papaya. O sana imong gikaon caretaker? Ay, manggal, boss. O tanawa, dili ka looy, anak. Basta ikaw balik dayon. Gigi. Ugma. Balik na dyan ko. Caretaker. Aras ako. Boss. O sige. Sige, amping ha. Oh, sige, boss. So, what's up mga kaigol? So, salamat dahil no, kay gihuman ninyo ang bid. Joe? So, hinaot ko na nalingaw mo. Og shout out ni ko ni Kuanday ni Shima Loves. Og salamat idol. Og unta makakita pa ka sa among mga kalingawan sa among video. O kung kisa daganan magpa-shout out, just like, comment below, #BoyKigol. And don't forget to subscribe With notification bell. And thank you. Bye-bye.